Last or in love? O wag ra ba? Or gugmaan na? Strangers again, but this time, nakatilaw na sa usag-usag. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. First time na ako nga mag-confess diri. Gusto lang ko magpagawa sa akong gibati. Kay arang kasakit o grabe jud akong pagmahay. Kung nganong nabuhat na ako to sa kuwang sarili. Tawagan lang ko sa pangalan nga Sunny. Dol-dol ra na sa kuwang pangalan jud. Tapos 19 years old pa ko. Pero because of confidential kaayo para nako ni na confession. So please hide my identity. Kay real account akong gigamit pag send an. Naa jud siya SPG nga content. Mangayo ron ta kog advice sa mga readers dire ug sa mga naminaw karon. Ako di ay kahilomon. Pution. Then 5'6" ako ang height. So taas-taas jud ko. Ug ang ako jud nga principle in life is sex after marriage. And no boyfriend since birth sad ko bay. Pero nakatry na kog fling-fling og char-char. Dira ra jud ko kutob kay mahadlo ko mo take og risk. Sa akong pagdako wala ko katry anang inom-inom og party-party man lang. Usa ko sa conservative na tao ug hate na akong magkuyog og mga lalaki. But I didn't expect na all those things will backfire at me. Tod lang sa usa ka butang na akong nabuhat na mag-regret ko sa kahangturan. Tungod lang sa usa ka butang na akong nabuhat na mag-regret ko sa kahangturan. Na ako'y na-meet na guy ug tawgon lang nato siya na Len. Kani si Len, dili jud mi close ani sa una. Tapos wala sad mi nagkaistorya sa personal pero makita ra nako siya sa school. Yes, schoolmate mi niya. It happened na nakailan ako siya because tungod kay pandemic ug lockdown. Nag-decide among teacher na mag-online na lang daw mi para iwas sakit. And that time, during our discussion, ni sulod na usa ka estudyante. Dili ko familiar siyang dagway. Pero habang ga-discuss mi, active kaayos siya. Well, ako wala ra ko'y pakialam. Then until na ay ni pop up sa akong phone, ana ay ga-friend request na ako. Pag open ako sa akong Facebook account, familiar makaayo iyang dagwan. And it was a guy. Tapos pag stalk na ako, mo ditong laki na nakasit in sa among discussion. Din kay gwapo man kaayo siya, so gi-accept na ako. Ug mao to sila. After ito na panghitabo, ni chat siya ug nagpasalamat kay gi-accept daw na ako siya. Out of nowhere sad, na-curious ko nganong nag-send siya friend request. So I asked him ug nakurat ko sa iyahang reply nga. Dugay na manggod tikang gipangita. Mo na giingon niya. Nahibulong ko nganong gipangita ko niya. So na-curious ko taman. Human ato gi-explain niya sa chat kay nakita daw ko niya sa school. Ingon siya, love at first sight daw siya. Kay pagkita daw niya na ako, gusto gani siya mo dool, pero kay pauli naman siya that time. So nag-ask na lang siya siyang kauban ato. Pero pati iyang kauban, wala daw kailasan. Almost 1 month nangita sila ako. Ang tungod ato, nagsige na may chat siya. Manawag siya usahay tapos mag-video call me. Pero, taman na jud may chat niya. Kay dili ko gusto makipagkita niya in person. Parmi na may mag-chat niya, buntag, hangtod gabi. Tapos exchange yung mga messages. Then, kini siya, sweet sad na tawhana. Bisag dugay kay ko mo reply, maghulat dyan na siya kung kanus ako mag-online. Usahay siguraduhon dyan niya na online ko, kaya magsigilag tawag sa messenger. Usahay manggod ako ang gina-off akong active status, and makabalo siya na online ako. Pero wala ko ga-reply niya. Sumoto, nga masuko siya na ako. Pero ako, wala ra jud ko kay lagi
man-hater ko tungod sa past experience na ko. Pero kini siya kay consistent kayo. Weeks and months, dry kay kog ni-replyan niya. Pero wala yapon siya ni Hunong until one day, git-chat na ko siya. Nangutan ako unsay real intention niya. Pag na-reply siya nga, gusto mangguti ka, dugay na. O gusto sad di ka panguyaban pa. Nasya ko siyang respond. But instead ako asyang giprangka na di na ko siya gusto. Ug wala ko'y balak na magsulod-sulod og relationship kay labad ra na sa ulo. Bitter na kong bitter, in short, ki-reject na ko siya. Pero abi na ako, nga kato na ang dahilan para mag-stop na siya. Pero consistent kayo siya. Usahay mo chat na siya para magdala og pagkaon or manlaag daw mi. Yan naman siya motor. Lahi rajod basta rider. Pero wala gihapon ko ni sugot hangtod sa nairita na ko niya. Kay grabe ka sa mukha. Magsigig panawag sa messenger, then video call, pero di na ako tubagon. Ang gusto lang niya is replyan na ko iyahang mga messages. Tungod sa iyahang ka-consistent, I reciprocate his energy. Ako ano sad siyang gina-entertain. Then nag-share na siya bahin siyang past relationships. Kung naunsa siya pagkaguba, tungod kay gibuwagan siya siyang ex na 3 years na unta siya. So ako sad, comfort kunuhay para ma-okay siya. But didn't expect na ma-fall siyag maayo na ako. Pag magsigi siyag panguya pero permisad na ako nga i-reject. Take note, gwapo ni Selen, pution, tangkad, hamis, og lamiot. Tapos napadyoy motor. Oo. Choosy kay ko, kay tanaw na ko niya, F-boy kay siya. Seryoso. Siyang pamarog pa lang, lamiyo na. Sa kung nahuna, doolonon junig babae. So no jud para na ako. Pero behind siyang physical appearance, na siya'y soft side. Puutan siya, og sweet siya na tao. Og buotan pa siya na anak, kay kinamagulangan man siya na anak. Behind this look, mas ganahan ko magtanaw siyang personality. Mas na-attract ko siyang batasan. And gasulat siya po, which is iyahang gidedicate na ako. Sa akong pagkamanhid, natablan jud ko. So gihatagan ako siya og chance na may laila na mo ang usat-usat. Ang gilatag na ko tanan akong conditions sa talking stage na prohibited jud na ako ang makikita or mag-offer og something. Gusto lang ko makaila siya. Pero sa chat ra jud mi taman ana. Bisag same school mi pero di mi magkita kaayo. Close na kaayo mi. Natural na good kaayo mi. Tapos, more than friends na jud to. Kay naa na siya'y pa-call sign. Na love. O diba? Yan ang lamis sa feeling ang kiligon. Pero dapat guard your heart kihapon. Magsige na siya'y pa-remind na ako og, love, kao na ha. Ayaw palipas o gutom. Love, ayaw kayo pa stress sa school ha. Og love, pag-amping kanunay, kay pakaslan pati ka. Kasal na dayan. Wala pa gani na ako siya sugda. Sa moto, nga na-fall na jud ko niya. And ready na ko mo take risk ko niya. Pero kay lagi, naay ni balik na person from the past. Which is ako ang ex-fling na akong gihilakan o gitepresan og maayo. Sa pila ka months nilabay og nakailan ako sila. Abi na ako naka-move on ako sa akong ex. Pero wala di ay. Sa pagbalik niya chat, nag-communicate magbalik. Means, love pa na ako akong ex. Pero naara gihapon silin. Nga chat-chat gihapon mi. Tawag-tawag sad og love. Pero one time, kasakit jud sa akong gibate. Ready na nako iingon kay Len na dili na ko. Pero that time, gi-ghost na sad ko sa akong ex. Sa kasakit, gisulti na ko kay Len ang tanan-tanan. Ug naara jud siya para mag-comfort. Na-depressed kog maayo. Ako'y ganay kaon, tapos i-eskwela. Nabalaka na si Lina. Gusto ko niya makita, pero dili jud ko. Gusto na ko mapag-isa.
Pila sad ka weeks na inato akong status. Naka-decide ko na i-let go akong ex. Pero deep inside, love pa jud nako to siya. Hangtod karon. So I focus my attention kay Lina lang. Di siya may naas akong side sa panahon na down kay ko. He never leave me and give up on me. Then that moment, freely nakaayos si Lin sa iyang mga ipang-ingon. Kaniliging naadyo siya pagkamanyag gamay. Ug dili sad ko makaingon na inosente ko, kay gabasa man ko possessive. Sa moto, nihangyo siya nga mag-video call me. That time, kaniliging gikan siya work. Yes, na siya work sa Osaka resto. Then pag uli niya, kapoy kay siya. Kita dyan na ako iyahang now. Bisag sa phone siya. Guwapo dyan siya. As in. Then baby face. Tinihangyo siya that time kung pwede ba daw. Like, basta. Magkuan siya. Pero wala ako ni sugot dayon. Pero ana siya nga sakit na daw kaayo iyang puson. Ana ko, unsa kong buhaton. So nag-request siya nga maghubo daw ko tanan. It was midnight already. Tapos ako rausan. Then nakita na ako nga naghubo na sad siya sa iyang upper. Ahaka. Kalami tawhana. Hamis kayo. Tapos puti. Motong nadala na sad ko. Sumoto mong gibuhat. Gahubo ko. Siya, gapagawas. At first, awkward kayo. Pero grabe. Di jud mapugngan. Nasad ko'y pagka-wild gamay. Siya, grabe na kayo. Nalamian na siya kayo. Galip bite ng amaw. Well ako, gatan-aw ra niya. Para daw, mas success siya. So tungod sa panghitabo, kada gabi na namo ginabuha. As usual, mas naging sweet na siya maayo na ako. Pero amo ang wild, di jud matago. Kada gabi jud, huwag kahuway. And having my own room is advantageous. He used to sizing sa una pa daw. Iyahang yamin sa dili pang hambog, sexy sad ko, and can take any clothes I want. Kaya nabuhat to niya. And he's excited na magkita daw mi sa personal. Pero wala jud ko ni sugot. Tama na rami. Savage. Kay manyak sad kaayong tawhan. But one day, he can't wait na magkita daw mi. So misugot ko. Pero deep inside, kabalo ko nga naa jud ni siya plano ba. Og di pa jud ko ready that time. Kay bata pasad ko. Sugod duha ko. Pero he assured to me na makikita og magbanding ra daw mi. Bisag kas alang. Kaniligi na bawal mo laang kay basin na ay makakita. So we decided nga mag-in jud ba. Pero dito, wala kayo ikuan na kanang makaunahuna kag uwag. Kay mura ra siya gilaagan. Study room. Pero naibed. So mao to. Nguman sa klase nako, gisundo ko niya sa iyahang motor. Hastang kulbaan ako. Gadwa-duha pa jud ko nga mosakay. Pero kanang ismile niya na maka-inlove. Kagwapo ba tawhana. So nisakay na ko. O gusto niya ako asyang gakson. Di man eh. First time na mo nagkita. As in, sa personal hastang hamisa eh. Og putia na lang. Mauwaw man sad ta, pero kay gwapa man sad ko, bites na. Traffic to na time. So hapit sud ko makatulog. Mga 30 minutes na abot namin. Then nakapabook naman siya daan. Diretso na lang mi sa room. Na isang room. Di spacious. Scam kay gamay kaayo ang bed. Bed are for 2 person ra. Di na siya'y TV. So first nagpahulay sa mi. Kay kapoy ang biyahe. Then that time,
nakulbaan na jud ko. Kay first time na ako makauban og lalaki. Tapos kami random. Formal ra akong suot kay gikan lagi og school. Then unexpected, gigakos ko niya og higpit kayo. Dayon gikisan niya ako ang forehead. Sign of respect, ana daw sila. So nawala akong gakulba. Tapos niyanto siya CR, dayon nag-ilis siya. So ako, naglingkod lang jud sa bed. Dugay kay siya nagstay sa CR. Then pagbalik niya, gigakos na sad ko niya. Pero nanangid ko na mag-CR sa ako. Ana siya, pagdali ha. Pero, nagtanga ara ko sa CR. Gaunahon na ako unsay pwedeng buhaton niya na ako na naa na misain. Basig naa siya'y kababalaghan na buhaton sa ko. Ing ana na jud ang nagasink in sa akong unang-huna that time. Kanang kaulion ako na bag-o pa man unta ming abot. Then wala na ako na malaya ng oras. Gasige na di siya panuktok sa to. Sa moto, ngagadali-dali na lang ko gawas. Then isugat sa kuha iyahang sweet nga smile. Nahibulong ko. But naingon siya nga finally, nakauban na jud ti ka love. Dugay na ti kang gustong ihag.